Domingo, ato ng mama ni mo. Kay mulakaw na ko. Asa man di ka pa? Kuyog ko. Oy, di, mahimo, oy. Kay delikado nga ako lakaw. Asa man di ka pa? Ato ko sa ransohan ni Ramos. Ha? Ransuhan? Hmm. Daghang kabayo? Oh, mauna. Sa, Kuyog ko, be. unsa? Di lagi pwede mo kuyog ka. Kay delikado. Yan ang delikado man. Ha? Di ta maghuman na yung bataa ka. Kay human sa usa sa pangutana, daghan makay kag siging pangutana nako. Yun ahay na bang imong inahan, ha? Sita, hain ka ba, oy? Kuwari sa linggo, be, kay basig musunod din ako sa sansuhan. Mga ito para sa lansuhan? Oh, Sita, daghan may to dito. Daghan kay may apil na ang akong isuon nga si Martin. Ngayon man, nga ako mga apuhan ug uyoan, malimpyo mi og among lugar dito. Ano sabi kina yung plano? Ay, mangidahay taon, Meng. Makaangkon og among yuta nga matikad. Kay, giangkon ro ba taon ang halapad nga Ranson de Ramos. Ay, ginoo ko. Pero ilahaman sana. Anong angko na lang sila ninyo? Sa ila ba, uy? Nga, ila man ang giangkon. Kalasangan ba yan naksauna? Nalimpyo na sila diha sa patag nga dapit o naghimo og ransuhan sa mga baka o kabayo. Mong kami, nang limpyo pa mi, sikbit sa ilang ransuhan. Unsa? Pero dili ka delikado ng inyong pagabuhaton? Ay, dili man sabi mong hilabot ang yuta nga ilang gilimpyuhan diha. Mga magkaingin ni gamo, eh. Maglimpyo sa may gamo. Halapad ka ng yuta, eh. Ang masabog, ang kuno na nilang tanan. Fredo! Ay, naman ang amahan ni mo, oy, Rico. Padaw naman ang mong itnin. Kasi deron si Papa, ma. Wagay ko may ibaw. Yung ganyan takong kuyog ko. Ay, di lagi pwede, ang bata. Pero katultol man ko ang ransuhan. Kung di pa kuyog pa kong Papa, katultol ang siya mapauli. Kay ako may mugay ni Papa. Kamugiro, pwede mo bata ka. Kala pa din ang ransuhan na? Kanang ransuhan sa mga ramos? Masakag yun. Kaya di na matoyo ko sa kaadlaw lang. Isa. Oh, Nila si Papa, May. Fredo! Ano daw gusto magpauli? Ay, gipandakop mi sa mga cowboy sa ransohan. Unsa? Ang ilang giingon nga, istoryahon ra kuno mi, kung nga nung nagkaingin mi sa yuta ni Ramos, apan, dakop na dito. Oo, oo niya. Nya, gidami ditong Ramos, gipasangin lang naming nangangkon sa ilang yuta. Unya? Oh, nasuko og mga Ramos. Giakusahan mi niya og land grabbing. Unsa? Kinuo ko, Fredo. Mm. Mapreso mo, ana. Gamay pagkuni atong tungura. Sa 1 anyos pa lang. Nasuko ko no kaayo ang tag-iya sa ransuhan kung nga nung nagkaingin sila si Papa sa iyang yuta. Mao nga gipatawag sila. Nahadlok si Mama adto kay basin og mapreso na ang akong amahan. Apan wa naman unta kuno kaayo magtagad si Ramos atong saa nga gipasangin lang sila og land grabbing. Apan usa ka hitabo ang nakapahaling sa ilang kaso. Unya, Ay, namatay ko no ako sa ka-cowboy ni Ramos. Namatay? Nga naman, gipatay? Ay, tungod sa sakit. Ay, mao ba? Kaluoy po. Malangit ang taon ang iyang kalag. Uy, malangit ko taon ko. Nga, mga salpahis kaya ng cowboy ni Ramos, oy. Kay si Ramos, wa na unta magtagad ni atong pasangil nga ilang gipasaka namo nga land grabbing. Pero kini mga cowboy ni Ramos, maayo kayo mo, sip-sip ni Ramos, oy. Dayog sumbong-sumbong. Tanaw, gigabaan, nasakit ug namatay. Ayaw sa pag-iyon anak ay Fredo. Pa sabihin, nagtuman lang siya sa mando. Kay trabaho lagi. Oh, okay man na. Kasi trabaho man na nila. Pero dili sa palabanan, oy. Palabanan istrikto nga. Labaw pa man sa nila tag-iya kung mo'y makaabog na mo kung mo'ato mi sa ransuhan. Ay, gibadlo naman lang sad mo anak ba? Kibasan ba og sako pag yun na sa yuta ni Ramos ang inyong giingon?
Sus dili, oy. Nangangkon lang na sila kutob sa ilang mahimo og limpyo. Maong ilang angkunon ang ilang ilahan na gyud ng ilang nalimpyohan. Maong kita sa bunta, maglimpyo sa tag-ato diha sa kalasangan. Roon saon. Ang kunon magyapon nila bisan ang kalasangan nga wala nila malimpyo, hoy. Mga swapang gyud. Fredo! Ngayon namatay nga cowboy, ma? Oh, nasakit ko no. O, masakit sa din ng cowboy, ma? Ngayon dili man. Nga tawar magyapon na sila. Taktan magyapon na sila sakit. Ganahan na ba unta kong mag-cowboy sa ransuhan ni Ramos, mada? Oy, ayaw na Ringo. Tiwas gid unang eskwela dong. Ayaw na mag-cowboy ka. Porma rin nag-ayo ana. Pero wag gid kay grado ana. Mamuy eskwela ka gid ha Ringo. Ayaw gid pa cowboy. Ma, Ringo, asa si Papa ni Madang? na naman to diya, Lula. Sa pastilan na nila, ay, di man ka mo pato asultihan. Magtuman ka siya lang gusto. Awan ni ron, oh. Hain ba, Spredo? Hain? Oy, kita ka na ko, ha? Oh, makiniya ka. Tago in town, Fredo. Ha? Nga naman. Unsa ka tinuod, nga kamo man kuno'y nagpatay sa cowboy ni Ramos nga namatay. Oh, unsa? Unsay ko may nagpatay ko nga namatay man ato sakit. Kamo'y gipasanginlan sa kauban nilang mga cowboy. Unsa? Nga kamo kuno ang nagpatay sa namatay nilang kauban nga cowboy. Oh, unsa? Sila si Papa ang gipasangindan sa kamatayon sa usa ka cowboy ni Ramos nga namatay. Bisan og namatay kuno to sa sakit. Gikasuhan sila og land grabbing ug murder. Napriso gid silang siyam. Apil ng akong uyuan. Kay mga pobre man mi ug way ikasarang sa kaso. Nasintensyahan gyud in taon ng akong amahan ug ang iyang mga kaubanan og life imprisonment. Bilanggo sa tibuok kinabuhi. Naabot silang Muntinlupa. Og ispoko ko na nga kalayuan ng Manila. Nya pobre kay mi. Mao nga wagin mi kaduaw sa among amahan hangtod nga nangadagko na lang mi. Wa na mi mahibaw kung buhi pa ba si Papa. Ang ako mga pangutana, mao kining musunod. Unang pangutana. 1958 hangtod 1960 mahitabo nga napriso ang akong amahan ug ang iyang mga kaubanan. Mga siyam sila kabuok. Buhi pa kaha ang akong amahan ug ang iyang mga kaubanan hangtod karong panahon na? Ikaduhang pangutana. Kung buhi pa man ang akong amahan, asa man namo siya pwede nga makita? Nga katapusan namong nahibawan, gidaan man sila sa Muntinlupa. Pahibawon ba mi ana kung simba ko may mahitabo nila? Ikatulong pangutana. Sa katigwangon sa akong amahan nga mga 80 anyos na siguro siya karon, dili ba di siya pwede nga pagawason tungod kay life imprisonment ang iyang kaso? Kaya aron po ba nga makatiman ming mga anak sa iyang katigwangon. Ikaw pa itong katapusan. Midangop ko nining inyong programa sa pamasin nga ikaw Attorney Bathan, magkatabang namo sa pag-communicate sa DOJ sa whereabouts sa among amahan o sa iyang mga kaubanan. Posible ba, Attorney? Naasa akong suwat ang kumplitong pangalan sa akong amahan ug uyuan. Wan ako kahibaw sa mga pangalan sa uban niya mga kaubanan. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran. Ringo. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema natos mga ginadiling droga, sus pastilan. Undangi gina ninyo ng drug sakay, di gina maayo kita ng mga mga problema din ha sa ilahang banay, ilahang panimalay, ilahang relasyon, sa ilahang mga yuta, sa ilahang mga official record, sa ilahang trabaho, sa ilahang higala, sa ilahang kauban din ha sa trabaho.
Pwede kayo na ninyo ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad ang atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Daghan o klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri nato. Ang importante, kompleto ang mga detalye, mga inyong pangalan, of course, o gusto ninyo nga i-alias lang na nato, pwede magyud na nato itago inyong hangan sa kahanginan o himuan na nato og alias, dili ninyo mahibaw-an, brag kamuray makahibaw nga inyo ng suwat. Of course, we will respect no ang inyong decision and your privacy. Okay? Ato ang letter sender karong adlaw, itago nato ang iyahang email address kay gipadani sa suliran_612@yahoo.com na email address ug taguon lang nato siya sa pangalan nga si Ringo. Si Ringo, 23 years old ni siya. O bata pa lang si Ringo nga nahitabo ni mga 1958 ug 1960. So ato nga drama, 23 years old siya. 6 anyos pa lang tingali siya ani. Unya dihang gidakop ang iyahang amahan og uyuan ug 7 pa nila kakauban tungod sa land grabbing. Gireklamo sila sa tag-iya sa usa ka ransuhan nga nailhan lang nila nga ransuhan ni Ramos kung nganong nagkaingin sila sa ransuhan ni ini. Ang nahitabo nga naglimpyo sila sa luna sa lasang aron ilang matikad. Wa man unta to maglangas pa si Ramos human adto apan dihang namatay ang usa ka cowboy ni Ramos nga tungod kuno sa sakit sila ang gipasanginlan nga maoy nagpatay. Gidakop sila na priso sa kasong land grabbing ug murder, life imprisonment ang silot kon pagkapriso sa tibuok nilang kinabuhi. Og hangtod karon wa na sila'y balita sa ilang amahan kung buhi pa. 91 pangutana, 1958. Between 1958 to 1960 kuno nahitabo nga napriso ang akong amahan ug ang iyang mga kauban, siyam sila kabuok. Buhi pa ka akong amahan ug ang iyahang mga kauban hangtod ron panahon na. Okay, now ang akong di masabtan nganong wa man kakahibaw kung buhi pa ba imuhang papa or wa, asa man di gida ang imuhang papa. I will assume kay kaning manggong capital punishment mga sukintig paminaw, once masintensyahan na ta, usually either dadon ta dinha sa ni prisuhan sa Leyte or Samar, or dadon ta dito sa Muntinlupa, dito sa Manila, kay adto man na dito ang kanang gitawag nato nga mga heinous crimes or mga kaso nga seryoso, no? Ang silot dagko og gigipataw nga silot sama sa life imprisonment kay murag dako man gud ni nga kaso pod. Ang akong pangutana, wa po da gyud mo makapanahon og bisita o pangumusta man lang, no? Usually pahibawon man mo, pwede man mo maka-coordinate sa Bureau of Jail Management and Penology maski dinha sa inyohang dapit aron ma-check ninyo og mapangutana og matan-aw kung okay pa ba ang imuhang papa or dili. Ikaduhang pangutana, kung buhi pa man ang akong amahan, asa man namo siya pwede makita. Nga katapusan namong nahibaw-an, gidala naman sila sa Muntinlupa. Okay, so sakto ko. Pahibaw-on ba mi? Ana kung simba ko na imahitabo nila? Yes. Naaman ay record kung kinsa gyud pod no ang tagtungod. And if naamang gani bati nga nahitabo, pahibaw-on gyud mo. Ikatulong pangutana, sa katiguwangon sa akong amahan nga mo 80 anyos na siguro siya karon, dili ba di siya pwede pagkawason tungod kay life imprisonment iyang kaso? Kay aron pod unta makaatiman ning mga anak sa iyang katiguwangon. Okay, ang life imprisonment man good, that's straight nga 40 years. So di kay ko sure kung kanus atong panahon na, and then mo lagi na di man gud ang problema gud nato sa ato ang wa man ko manghinaway, no, pero mao gid ni ang reality nga wa man goy mo asikaso sa ilahang kaso didto, usahay mapasagdan na sila, maunay nakalisod aning ato ang situation karon nga tungod sad gud sa kadaghan mo nang maglisod pud siguro ang taga-jail, no, pag-atiman. So mo nang maingon ana na hinuon ang mahitabo. So ako ani is
i-check ninyo, like I said, it's better to check and then tanawon ninyo kung ma-eligible na ba siyang makagawas kay usahay na mo grant man na ang presidente og parole o pardon. So base ma-applyan ninyo, ni usahay kay kung maayo siya performance dito na ay credits for good conduct nya sa iya pag yung pangindador basin pag yun pwede na tumahangyo dito. Ang importante is mo coordinate mo sa BJMP, no, ipa-check ninyo ang kahimtang sa inyong papa, kumusta siya, buhi pa ba, o kung saan po ninyo siya pag-contact na naaman mo dire, kay para matanaw na to ang iyang kaso and pwede mo muduol either sa IBP or Public Attorney's Office para mag-guidean mo. Ikaw pa, ito katapusang pangutanan, nidangop ko ning inyong programa nga pamasin nga ikaw, Attorney Bathan, makatabang namo pag-communicate sa DOJ. Sa whereabouts akong amahan ug iyang mga kauban. Posible ba, attorney, naa sa akong suwat ang kompletong pangalan sa akong amahan ug uyuan? Wala na ko kabaw sa mga pangalan sa ubang niyang kauban. Okay, nadawat nako ang imuhang suwat, no, kani sila, pero kinahanglan manggod, di manggod lately because of Data Privacy Act. And kanang careful pud kaayo ang mga BJMP on records nila. Dili pwede, number 1, kung dili ako ang inyong abogado sa una. Number 2, dili pud ako ang tagtungod ninyo. Muna niingon ko nimo nga kung pwede ka mo duol sa BJMP duol sa inyo, or katong nagdala niya, kung asa siya na priso, samtang naghuwat sa iyahang kaso, kay sila mo'y makatabang nga mo coordinate ninyo in behalf ninyo ngadto sa Muntinlupa para ma-check ang status o kahimtang sa inyong papa. O kung galing man, buhi pa inyong papa, pwede na ninyo suwatan, pwede na to i-check ang iyahang kaso, kay ato pong matanaw kung pananglitan manggani nga pwede na gyud makagawas ang imuhang papa. Anang manggong higayuna, kinahanglan mong serbisyo sa usa ka abogado nga makatabang ninyo. But the first step, like I said, will have to be nga muadto gyud ka sa BJMP. O kung kaya pod plitihan, no, nga malargahan sa Manila para makabisita pod taon mo, no, I'm sure malipay pod imuhang papa ana, why don't you also do it? Nung hinaot mi nga magkakita-kita pa mo sa imuhang amahan, labi na sa inyong pangidaron karon nga advanced stage na siya, may lang gyud unta to nga, you know, magkakita mo for one last time. Mga sukintig paminaw, kinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran.